So mao din ni ang before ug after sa buhok sa akong client nga ako ang iriban karon. So ang buhok sa akong client karon din no kay grabe na jud siya ka dry dye tungod sa color. Muna wala na daw mo pasalig og riban sa iyang buhok. Kay dito ra man gud tani sa Dubai niya ipariban ang iyang buhok. Pero ang parlor nga iyang gisudlan dito sa Dubai dye kay dili na daw mo riban sa iyang buhok. Muna pag uli niya diri sa Pinas dye is ako ang ihang gipariban. Muna ni anak ko sa akong client dye nga buhaton lang nako dye taman sa ako ang makaya. Kay lagi ang buhok magud sa akong client ani dye kay grabe na jud siya ka dry dye og dali na pud kay siya maputol kung ako siyang inaton ba. Ay kung baga dye ba dye gabok na kayo ang buhok sa akong client ani please lang. Pero basta inani nagay nga klase nga buhok dye no is makaya man jud ni siya griban dye basta kompleto lang jud ang medisina. Ug kasagaran sa akong mga mariban dye no is grabe ka damage na pud ang ilang mga buhok. Pero mao jud ay permi na ko ingon sa akong mga client dye no before ko mag-start og riban ba. Nga dili na sila dapat mangita pa og nindot kay nga result dye sama sa mga virgin hair bitaw. Kay lahira man gud ang result ani dye pag inani nagali damage nagali ang buhok. So ang result man gud ani dye after 3 days dye is dili na siya pareha sa virgin hair bitaw. Muna unya na kunyo paytay og nindot nga resulta sa inyong buhok dye kung dili na damage ang inyong buhok. Kung baga dye ba dye virgin pa na ang inyong buhok. Kay kana jud dye pasalig jud ko ana dye nga 3 years pa jud na mawala ang ka-straight sa inyong buhok ana. Kung baga bitaw dili na mawala ang ka-straight sa inyong buhok. Kung dili na mutaas inyong buhok or dili na mutubo na pud ang inyong bag-ong buhok ba. Pero pag damage na gani ang inyong buhok dye nya kabalo na jud mo dye nga damage na inyong buhok dye ay ana lang mo pangita og nindot jud kay sa tanang nga result dye no please lang. Basta importante ana dye no na ikabag-uhan or na ikalahian ang inyong buhok pag ako ang niriban. Kana bang dili mo samot og kasunog ang inyong buhok or dili mo samot og kadaot ang inyong buhok ba. Kay kasagaran man gud sa mga parlor dye basta ginani nagay nga klase nga buhok dye is dili na jud na sila basta-basta mo riban pa. Kay mahadlok naman gud na sila dye nga mosamot og kadaot ang buhok ba. Pero ako dye mo riban jud ko dye og damage hair na kay lagi dye time to time is gina-check pud nako ang buhok. Og tanan pong medisina dye is ako adyo ihatag sa inyong buhok. Mausad lagi pag damage na gani ang ako iriban dye is grabe na sad pud nako kadugay mahuman ba. Muna kung magpariban gali mo sa kuha dye damage na gani yung buhok dye andam jud mo mulingko dye sa dugay nga oras ba. Kay dili man gud ako basta-basta dali-dalion bitaw og riban dye samot nag-damage na ang buhok. Kay lagi man daghan na sa kay kong medisina ang ibutang nako sa inyong buhok. Muna pag daot na gani na inyong buhok dye og dry na bitaw kay sa tanan dye mo nang medyo pricey na jud ang akong pangayuan na. Kay dili na man gud na siya sayong trabahoon. Kay lagi daghan na kana siya proseso ba daghan na kana siya sitsi-buritsi dye para lang munindot og balik ang inyong buhok. So dili man 100% dye nga nindot jud kayo ang inyong buhok dye pero at least lagi dye na jud siya kausaban ba. Kay kani man gud trabaho ani no wala jud maayo ani please lang. Kay sa tinuod lang dye lisod jud kay sa tanan dye kay buhok man gud ang kalaban ani. Muna careful kay ko sa tanan dye pag magriban na gani ko og mga damage hair na. Pero maura sa ni akong ikaingon sa inyuhan no pag ako ang magriban sa iyong buhok dye is dili jud puno na mo samot og ka-damage. Anyway mao na din na ang before ug after sa buhok sa ako ang client. So sino na jud kay sa tanan kay lagi dye gibotox man pud ako na siya dye og 1 hour. Og anyway maura dito ako i-share sa inyo no og dire na dye ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Mo nambay mo ay.